citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pugante nga naduhig sa illegal nga droga o iyang kauban, patay sa search warrant implementation sa mga otoridad. Dabawenyong martial artist, nakakuha og bronze medal sa 31st Southeast Asian Games. Sa detalye sa atong mga balita, duha ang patay, duha ang nadakpan sa joint implementation sa search warrant sa tropa sa PDEA 12, PNP Region 12 ug mga sundalo ubos sa 602nd Brigade sa Philippine Army sa Sitio Kalumpangan sa Barangay Balakayon, Pigkawayan, Cotabato Province kagahapon sa buntag, Mayo 18. Base sa report sa PDEA Region 12, usa sa namatay ang notorious drug personality nga usa sa mga pugante atol sa jailbreak sa North Cotabato District Jail niadtong tuig 2017 nga giilang si Ibrahim Samama ug iyang kauban nga si alias Mamako. Sumala sa mga operatiba, giunhan sila og pusil sa mga namatay dihang pasibatay na apan ilaha kining nabaslan. Gawa sa nangamatay duha ka mga kaubanan sa mga suspect, ang nadakpan nga gipangila nga sila Giahid Ahmad nga nadakpan sab kaniadto tungod sa illegal nga droga ug Ali Kamsa nga parehong nangapriso karon sa Pigkawayan Municipal Police Station. Nakasakmit ang mga otoridad atol sa operasyon og gituuhang shabu nga mobalor sa 204,000 pesos. Drug paraphernalia, duha ka M16 rifles, usa ka M14 rifle ug pulos na ay mga bala, duha ka punto kalibre 45, bandolier, Kevlar ug bulletproof vest. Gawa sa Cotabato Province na ay transaksyon sa illegal nga droga ang mga suspect sa Maguindanao ug Cotabato City. Nanumpa na si Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat alang sa iyang ikaduhang termino kaganihang buntag. Sa Hall of Justice nga nahimutang sa provincial capital sa Davao Oriental, giduyugan sa iyang mga supporters para sa oath-taking si Mayor Rabat. Kang acting presiding judge sa RTC Branch 15 ug presiding judge sa Family Court Branch 8 si Miramis Bituin Castro. Importante ang oath-taking aron opisyal na ang iyang pagserbisyo sa katawhan sa Mati. Si Mayor Rabat nakakuha og kapin 45,000 ka mga boto sa bag-uhay lamang na human nga eleksyon. Napangitaan og paagi sa mga miyembro sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Mintal, Davao City ang mga campaign materials nga ilang nabaklas human sa piniliay. Imbis nga sa basurahan, ilaha kining gi-recycle aron mapuslan. Anyang report ni Eugene Hinutan. Karon pa lang, giplanuhan na ni Kapitan Ray Amador Bargamento sa Barangay Mintal, Davao City nga padaghanon ang mga tanom sa ilang urban garden gamit ang mga binaklas ng mga campaign materials nga gihimong grow pots sa ilang SK members. Gani, pagkahuman gyud sa eleksyon, nagpahigayon-dayon sila og operation baklas ug nagdinabangay sa pag-recycle aron mahimong pots sa mga tanom. Kadtong mga gibaklas na mo nga mga kaning posters, no, tarpaulin specifically, mao to ilang gihimo nga grow pots. This started kadtong before the election, nasa lay gihimo nga health camp participated by mga 100 kabok young people sa Mintal. Unya, ang ilang isa sa murag dili man siya the main tumong, pero ang isa sa side activity or part sa program gyud all throughout the camp nga ilang gihimo is ang ilang camp should be zero waste, which they were very proud and very happy ni balita sa barangay nga kanang na-achieve nila tong zero waste. So I think the inspiration started from there. Halos usa ka gatos ka mga campaign materials ang nabaklas sa Barangay Mintal. Sumala ni Kapitan Bargamento, miabot na ang mga gihatag ng mga similya sa gulay nga gisaad sa DA nga magamit sa urban gardening.
Katong mga nag-participate, they can bring home 1 or 2. Nasa ibilin din so we can make it as a muraga display or we can use it kay naman may ginagmayng tanom din mausay among himuon. One of the things that we aim to do this year is nami ginatawag nga kanang urban container garden. Naana may conventional garden ang nagdumala na ang atong barangay women's council. So ang akong giingnan sa SK nga let's do a new approach mao man ang ginatawag kaning urban container. So ako ning ihatag sa inyo ha. So this is basically the start. Dulan si Tinta ka mga youth volunteers, ingon man mga responders sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council kon BDRRMC ang misalmot sa gipahigayong aktibidad sa paghimo grow pots. We're very thankful ang atong comprehensive high school, ang ilang mga Boy Scouts sa Mintal Comprehensive High School ni apil, ang ilang ALS nga students, Alternative Learning System students ni apil sad last Sunday, ang atong BDRRM volunteers na asad, and then ang katong mga nag-participate sa health camp. Kini ang unang higayon nga dunay aktibidad nga sama niini nga gihimo ang kabataan sa Barangay Mintal sa pagpanguna sa ilang mga sangguniang kabataan officials. Busa, naglaom si Kapitan Bargamento nga mapadayon nila ang nasugdang proyekto alang sa kabataan sa ilang barangay. Tumungsab sa Barangay Mintal nga madasig ang ubang kabataan nga muhimo sab og susamang mga lakang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mihakot og medalya ang 6-man Philippine Jiu-Jitsu team sa nagpadayong dula sa 31st Southeast Asian Games sa nasod Vietnam. Dabawenyo ang usa sa nakasungkit og medalya. Aniyang report. Gidokumento ni Mark Alexander Lim nga taga Davao City ang iyang mga dula sa 31st Southeast Asian Games sa nasod Vietnam. Apil si Lim sa 6-man Philippine Jiu-Jitsu team. Nakalaban niya ang pambato sa Malaysia, Vietnam ug Singapore. Usa sa iyang mga daog via submission. Nakuha ni Lim ang bronze medal dihang iyang gipildi ang pambato sa Vietnam sa 69 kg division. Gym owner si Lim ug martial arts instructor. Nagdalasab og silver medal ang kauban ni Lim nga si Julie Ko. Human niini gipildi ang pambato gihapon sa Vietnam sa women's 45 kg division. Sama kang Lim, bronze medalist usab si John Vincent Cortez sa men's 56 kg category. Sa kinatibuk-an, nag-uli og 2 ka gold, 2 ka silver ug 2 ka bronze medal ang Filipino Jiu-Jitsu fighters. At tangi! Matanaw Cave Festival 2022 gilaumang makaagni og mga turista. O uli sa Sultan Kudarat, mitabang pagpaanak sa babaeng buntis. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company.
Gitabangan sa mga pulis nga miyembro sa 3rd Maneuver Platoon, 1st Sultan Kudarat Provincial Mobile Force Company ang usa ka babaeng buntis nga mga nakay sa barangay Pintubo, President Quirino, Sultan Kudarat ning Bag-Ulang. Sumala ni Patrolman Angelo Padilla, dihang nagpahigayon sila og pagpanghidlo sa ilang palibot, nakadungog siya og syagit sa babaeng nangayo og tabang ug dihang ilang giadtuan mga nakay na diay si Saima Mua nga residente sa naisgutang lugar. Gialalayan ni Padilla ang buntis og taod-taod nakaanak kini. Gidala sa dayon sa ospital ang buntis pinaagi ni Patrolman Rahman aron maasikaso ang buntis labi na ang bata. Buot lamang ipakita sa mga pulis nga bisan unsang higayon nga dunay mangayo og tabang andam kining mo serbisyo. Nakakolekta og tone-toneladang basura ang mga partisipante sa region-wide simultaneous clean-up drive sa Soc Sargent nga gipangunahan sa Department of Environment and Natural Resources Region 12 nga kabahin sa selebrasyon sa Month of the Ocean. Ano ang report ni Eugene Hinutan? Kapin 7,000 kilos sa mga non-biodegradable wastes kundili malata nga mga basura ang nakolekta sa 1,500 ka mga partisipante sa mga coastal areas ug kasapaan sa Soc Sargent Region atol sa gipahigayong region-wide simultaneous cleanup drive nga giorganisa sa Department of Environment and Natural Resources Region 12 kagahapon Mayo 18. Base sa report sa DNR 12 field offices, 1,387 kilos sa basura ang nakolekta sa Cotabato Province, 1,550 kilos sa Sultan Kudarat, 1,410 kilos sa South Cotabato, samtang 3,345.5 kilos sa Sarangani Province. Ang nakolektang basura gilangkuban sa plastic bags, plastic cups, plastic bottles, bottle caps, diapers, expanded polystyrene foams, mga sanina, ligid sa mga sakyanan, mga bag, wrapping materials, cigarette butts, face masks, ug uban pang residual waste nga dakong hulga sa kinaiyahan. Matud ni Attorney Felix Alizer, ang Regional Executive Director sa DNR 12, gihimo ang cleanup drive aron ipakita sa mga tao ang proper waste management aron masalbar ang kadagatan ug ubang water bodies. Misalmot sa aktibidad ang mga LGUs, Philippine Army, PNP, Philippine Coast Guard, BGMP, BFP, Environmental Management Bureau, Mines and Geosciences Bureau, Environment and Natural Resources Academy Tenacious Class, mga magtutudlo, mga estudyante, youth sector, mga residente o ubang stakeholders. Ang aktibidad subay sa pag-obserba sa Month of the Ocean. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipasundayag sa lungsod sa Matanao, Davao del Sur ang kabuhong sa ilang turismo pinagi sa Cave Festival 2022. Gipasigarbo atol sa festival ang mga suot sa mga miyembro sa tribong Blaan nga katambayayong sa lokal nga gobyerno sa pagpreserba sa gasa sa kinaiyahan sama sa waterfalls o mga langob. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Gipakita sa programa sa Cave Festival Week 2022 sa Matanao, Davao del Sur ang suot sa mga miyembro sa indigenous people hilabi na sa tribong Bilaan. Gila sa lokal nga gobyerno sa Matanao nga kaabag sa kalambuan sa lungsod ang mga IP community nga mo'y ilang gisaligan sa pagbantay sa ilang mga tourist destinations. Sama na lang sa waterfalls o cave kun langob nga gilantaw makatabang sa paglambo sa lungsod. Aron mahanay ug maayo ang programa alang sa turismo, gihimo atol sa Cave Festival ang Mr. and Mrs. Tourism Ambassadors ug Ambassadress nga maoya mo abi-abi sa mga turista. Gipasundayag sab sa festival ang mga native products sama sa bag, basket, suot sa mga tribo ug anga tinalak. Mostly mga IT or mga Blaans gid ang among community guides. So karon they are accredited and trained by the Department of Environment and Natural Resources. And at the same time, gitagaan ko sila og kanang mga allowances sa LGU na monthly atay ng allowances sa borders. So some of them. And then naapoy mga trainings gihatag ang DTI sa ilaha kay naman sila yung mga native bags o mga native kaning beadworks nila. So, mao ang gihatag karon sa LGU nga panginabuhi livelihood projects.
Tumong sa lokal nga gobyerno nga paligunon ang turismo sa lungsod. Usa sa ilang ikapasigarbo ang langob para sa mga mahilig sa spelunking kun pagsulod sa langob. Ang matanaw adunay daghang langob apan usa pa lang ang gitugutan sa DENR nga pasudlan. Naasay daghang busay ug ang waterfalls nga makabawala sa stress. Relaxing sab kaayo ang scenery sa mga bukid sa matanaw nga daw anaa ka sa laing nasod. Naangkon na sab sa matanaw ang kalinaw sa lugar tungod sa mga proyekto sa gobyerno nga nakaabot sa mga hilit nga lugar. Continue to develop ato ang mga caves kay we have 60 caves naman and then for now we open only 6 back. So kinahanglan og assessment from the DENR. After that pwede na nato siyang i-open, but then gradual lang ato ang pag-open sa ilahan. So dili na to siya kanang tawag na dili na to abrihan gyud ang tanan kay atong i-preserve ang uban. Katong nag-abot ang turismo, kabalumi nga limpyo na ang lugar. Kay most of the tourism spots are mo na silang red area sa una. So karon we can say that it's a relatively peaceful na sa area, and we have the NTF-ELCAC as well who are doing great good. To be honest, na-appreciate na ko sa Duterte na administration ang NTF-ELCAC. Dakong tabang sa mga miyembro sa tribo sa Matanaw kay iniglambo sa ilang turismo, daghan ang mahatagan og trabaho. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!